Good morning. Di mo daw matuputol. Dara. Di mo daw matuputol. Gusto niya buo. Ni. Tanawa. Sige ni apuhan ni. Pagkagara. Dara ka yung naong ni mo. Hello. Morning. Alas 12 pa. Na, tuktugaok ko. La. Tuktugaok. Si Asdri langas kayo. Kau nang utin na ni. Tuktugaok. Asa takloban ni mong bibiron? Takloban ni. Asa? No. Okay. Di mo daw matuputol. Biskuit mo tapon og Hala, tuktugaok ko. Sige. Ano na? Hindi. Pagkaong tuktugaok. Gani no na ituktugaok. Pagilom. Wala, yala. Wala, suru. Galing. Hala. Ano na dili na mo putol lang yan. Dili makakaglain. Dara. Dara na. Batang lain. Dili putol. Na. Hala, mga putol ba ni mga ano po din mga biskuit pasal niya. Wala sagod Dawat to. Wala. Sige. Bye guys.